Saman, matas bagyo, matas asawa. Siyempre, mata sa asawa. Permanente man kalantaw kay basi mangita taglain. Nasakpan na ba kasi masawa? Sakpa na. Bila edad ang imong type? Mga 40 na. Welcome to the universe of Rocky Santino. Ikaw na di ay. Saman, matas bagyo o matas asawa? Kon, Mudagan ba ka? di tamo dagan eh. Di ka mudagan. Pag matas bagyo na ganin, ana, matas bagyo. Dagan yun ta. Mudagan ka. So mas mudagan ka sa matas bagyo kaysa sa asawa. Bagyo yun. Mas di ka mudagan sa matas asawa. Di tamo dagan kay siyempre palangga man ta sa asawa. So wa ka nagbinuang sa imong asawa. Wala. Nasakpan na ka wa pa. Wala kay wala mga binuang. Wa kay didang. Usa. Wa kay didang. Wala. Saman, mata sa bagyo, mata sa asawa. Mata sa asawa eh. Nga naman. Asawa ko mo to, alangan. So madlo kag mata sa asawa. Uy. Pag makita ka na kay istorya, pag nakay kay istorya lang babae, pag makita ka sa mata sa asawa, mudagan ka. Uy. Pag mata sa bagyo di ay. Huyak mahadlok japon ko eh. So sabay kadlo ka nimo mata sa asawa. Mata gid sa asawa. Pag makita na kasi mata sa asawa, sila buhaton nimo. Tago. Mutago ka. So halata ba nagabinuhan ka no? Wala oy. Wala. Nasakpan na ba kasi mo asawa? Wala pa. Wala pa. Saman, matas bagyo, matas asawa. Mata sa asawa. Nga naman. Basta lang. Mahadlok ang mata sa asawa. Madlok. Mata sa bagyo day. Adi ko madlok. Di ka mahadlok. Halimbawa, kanang naana padulong ng mata sa bagyo. Tago. Tago sa asawa. Tago gyapon. Nasakpan na ba kasi mga asawa? Wa mo kuya asawa. Huwag kay asawa. Wala. So, wala pa yung matang nakakita sa imo. Wala. Sukad-sukad o pa kay asawa? Wala pa. Wala pa. Saman, matas bagyo, matas asawa. Mata sa asawa. Nga naman. Okay. Magbantay ta sa asawa na to. So, bantayon nun kay kasi mga asawa? Oo. Kapit, nasakpan na ba kasi mga asawa? Awa pa jud. Wa pa gyud. Di jud ka pasakop? Adi. So, nagbinuan na kasi mga asawa? Ganun to kayo magkakistorya sa pila na ka-6 na agis yung kinabuhi habang nakiasawa. Ay, siyempre ulit ako po ko sa dati po ko sundalo sa una kang asawa. Karong minyo na ka. Napakailang asawa? Na. Pila ka ba kasawa nimo? Isa lang ako pakaslan. Isa lang. Ang original. Original. Ang dili original pila ka bog? Daghan. So dahil kay lang asawa. Sa una. Karon di ay. Wala na. Buta na ta. Buta na ka. Okay, asa ni mo gitago imo isa ka simpak? Ha? Di alas kilid-kilid. Sa kilid-kilid. Wa pa na sakpan sa mga asawa? Alay. Saman, matas bagyo, matas asawa. Ikaw say. Ano? Sa imo? Say. Matas bagyo, matas asawa. Wala sa bagyo, magda sa asawa. Di ako nang utana sa imo ha. Papilion ka. Lang sa bagyo. Matas bagyo, matas asawa. Iba to, matas bana. Nana kay bana wa pa. Wala. Lucky. Wala. Pila ka bog lucky nimo? Good na siya. Good. Good. Wa pa ka try lalaki. Obvious masyado naman yung tama. Mo kay nangutana ko, na kay bana wala. Wala. Live in. Wala kay live in. Sabi inside tiradan makaron tilaw-tilaw. Masyado namang confidential yan. Pero para sa imo ha. Ito lang syempre yan. Para sa tilaw-tilaw lang. Okay. Pila budget? 150 whole body. Ay, wala yan. Kasi confidential na kasi yan. Confidential. Saman, matas bagyo, matas asawa. Mata sa asawa eh. Nga naman. Dili mo mabala mong asawa kung sa kay isog yung mata. So, mas isugod ang mata sa asawa. Oo. Nasakpan na ba ka? Wala mo po ko'y gibuhat. O wala pa ka nagpasakop? Wala dito ko. Limpyo akong konsensya sa akong asawa. Pila ka ba kasawa mo ron? Isa eh. Isa ra. Original. Original. Ang dili original. Wala ko anak. Asan mo ginatawag imong simpak? Sa akong cellphone eh. Sa imong cellphone. Napakailang simpak? Wala. Isa na. Imong asawa isa ra gyud. Isa na dito. We. Ha? We.
Sampulo mata sa asawa. O, sige, mulingin. O sige daw, saon man. O, ano, Saman, mata sa bagyo o mata sa asawa? Mata sa bagyo. Nga naman. Kaya importante ang bagyo kay ni ami katanan. Mata sa asawa, di ka madlok. Mas maayo gyud ang mata. Inon, hadlok mo tas mata sa asawa. Kung labi nagdilita tugtan. So, nasakpan na ba ka sa mata sa asawa? Wala problema na mata sa asawa. Nasakpan na ba ka? Wala pa gyud noon. So, di ka magpasakop. Sakop ka sakop. Sa importante nga dili gyud kita magpasakop. Pila ka ba kasawa ni Maron? Isa ra. Ang original. Ang original. Ang kabit. Di pa maihap. Tamay. Saman, mata sa bagyo o mata sa asawa? Mata sa asawa eh. Nga naman. Permanente man kalantaw kaya basi mangita taglain. So, nasakpan na ka? Wala pa pod. Wala pa. Wala pa. Nakaididang wala. Wala pod. Uwi na ba kuhan eh? Murag. So, asan mo ginatago yung simpak? Sa cellphone eh. O sa'yo naong sa mata sa asawa? Kung sampulo, pakita daw. Murag yung tigre. O, tanawa daw sa kamera. So, Anak kayo. sige daw. Saan ba? Anak kayo. Saman! Mata sa bagyo o mata sa asawa? Mata sa bagyo. Nga naman. Mapanpad man ta. Kusog mang hangin. Dili ka madlok mata sa asawa. Halaw ang bata sa asawa. Sugot mo tag tabag-tabas ginawa na asawa. Bahala ko yung asawa. Bahala ka niya. Basta madlok yung mata sa bagyo. Oo. Nasakpan na ba kasi mga asawa tay? Sakpan pa. Kapila na ka nasakpan tay? Kadagan na. Kadaga na. Kadagan na ulo masakpi. So, di ka pasakop tay? Ngawang pasako mo ta. Pila ka mag-chicks mo ron tay? Pito. Pito, yan. Pila may hilig. Kung sa may hilig ni mo? Pila edad? Ang DC. 50. Saman, mata sa bagyo, mata sa asawa. Matas bagyo. Nga naman. Kusog mo na kay sa asawa. Kusog sa asawa. Kung mata sa asawa, di ka madlok. Dili. Nasakpan na ka? Nasakpan na ka sa asawa? Kaisa. Kaisa. Kato nasakpan ka o sa may paminaw nimo. Nahadlok gamay. Nalo gamay. Usay mata sa asawa, ipakita sa kamera. Usay mata sa asawa. Sige. O para ma-aware ka tanan. Aber kita Sige tanan. daw, usawan ang mata sa asawa. Sige daw. Iso gid. Sige daw, sample daw. Saman, mata sa bagyo, mata sa asawa. Mata sa asawa. Nga naman. Kay kusog pa sa bagyo. Nasakpan na ba kasi masawa? Sakpa na. So, ako nasakpan kasi masawa, usay paminaw nimo. Lami man. Lami man, so Lami man. ipapauli, pabaga, wala na. Ipapauli kay pamilya god. Ipakita kasi mga anak, wala. Wala. Wala kang ipakita, kaya nasakpan man ka. Oh. Wala. Anya, nakadulog ka, nga nasakpan ka sa masawa. Kadulog. Kadulog yapon. Kay giulu-uluhan man. Ulo-uluhan, so may kay ka mo oto-oto, no? Mayo kayo mo toto. So, pila ka chicks mo ron? Wa pag yun. Pila ka ba kasawan mo ron? Isa pa. Isa pa, ang original, ang kabit. Ang kabit 5. 5 kabok. Asan mo ginatago yung simpak? Siyempre, Pila ka bang simpak ni mo ron? wala ginabutang ang number sa sa cellphone. Ginasulo lang. Kinasulo lang. Usay pangalan sa chicks sa imong cellphone? Babae, lalaki? Lalaki. Para di masakpan? Oo. So, usay mata sa asawa kung kahadlukan na siya. Saman, matos bagyo, mata sa asawa. Mata sa asawa. Nga naman. Basta asawa mo. Nga naman, hadlok ang mata sa asawa. Hindi man, ma-adlock. So, pag halimbawa na nag-inom-inom ka na yung mga chicks niya, yan na ang mata sa mga asawa, unsay mong baton? Ay, akong pa noon, nga singanon nga hindi pa sigaw-sigaw ng matay na. So, nasakpan na ba kasi mga asawa? Wala pa? Wala pa. Wala pa. Di ka magpasakop? Dili. Dili. Pila ka magsimpak ni mo ron? Isa lang. Isa lang. Sure ka? Sure na sure. Kung sa may mata sa asawa, kung kahadlukan yun. Saman, mata sa bagyo, mata sa asawa. Ano man, mata sa asawa. Ganong hadlok man ang mata sa asawa. Kaya layo pag madlok man. Saman, mata sa bagyo, mata sa asawa. Mata sa... Bagyo kayo lang. O kaya asawa. So, wag kay asawa. Wala. So, ang iba kahadlukan ng asawa? Maybe. Saman, mata sa bagyo, mata sa asawa. Mata sa asawa. Nga naman.
local government, member, Murag- agriculture and food. Matunaw man ko ba sa Constitutional musiga ng matas ko asawa? Nasakpan na ba ka sa imong asawa? rights, national Wala pa po. defense and Wala pa pod. Di po ka magpasakop. Aw dili. Pila asawa ni mo ron? Sara? Ang original. Ang dili original pila ka bok. Wala yun. Kinatawag ng ikalawang Unsay type nimo sa babae karon pila edad? Sumusunod. Kung na kayo makita ang babae, pila edad ang imong type? 177. Mga 40 na. Di ka gina mga DC. Dili. May budget. Wala. So mangita pa gid kag lang asawa. Dili po. So hadlok ang mata sa asawa. Ipakita daw ang mata sa asawa tay. Saman, matas bagyo, mata sa asawa. Siyempre, mata sa sawa. Nga naman. Kay layo pa alam na. Hadlok yung mata sa asawa. Hadlok jud. Nasakpan na ba ka? Nasakpan na. Kapila. Kadua. Kanya usay feeling nga nasakpan ka. Wa na kita mahimo anak kinahanglan man na. Makadulog pa ba ka? Dili na. Makadulog pa. Unsa man nimo pagdiskarte para makadulog ka? Ato lang himasimason aron maulian. Ay, makita pa ba ni imong anak kung halimbawa makita ka sa mata sa asawa? Makita pa man. Makita pa pero ilikay-likay no. Likay-likay jud ato. Oo nya karon kanang unsa may pila may edad hilig nimo? 18. 18. Unya kanang usay lasa sa 18 ug sa asawa. Parat-parat. Asa may lami mata asa may lami asawa o didang? Naglaan siya ng Asawa. 100,000 pesos. Sigurado ka? Sigurado. Usa may mata sa asawa, naong mata sa asawa para usay para kadlukan. Saman, mata sa bagyo, mata sa asawa. Mata sa asawa, sir. Nga naman. Umabot sa 30 Iso ka, sir. Nakita na ba ka sa mata sa asawa? Kaya mula po kita mata sa bagyo, sir. Pero sa asawa, sir. hanggang 27. Usay ba ni mo makita ka mata sa asawa? 617 na mga pasyente. Dagan, sir, kung naisala. Nung dagat ka, nasakpan na ba ka? Tagalog Cotabato. Hapit na, sir. Hapit na. Abet na. Hapit na. Willing magpasakop pa ka o dili? 0.5 million. Samantala, Kung masakpan, sir, magpasakop na lang. Ano kay Facebook? Na, sir. Pila ka bok? iwan na mga pasyente. Sula, sir. Hello, nakabalo mo sa asawa na? Wala pa. 5 million. Isa lang na balan, sir. Isa lang na balan. Nakabalo sa password, wala. Ayan feeding for Wala, sir. Wala. Wala po. aralin ng elemental. Pila edad hilig ni mo ron? Paaralan sa North Cotabato. At 17, sir. 17. Regards daw. loob ng tatlong Kisa, sir. DSWD. Usa may mata sa asawa. Saman, matas bagyo, mata sa asawa. Mata sa asawa, sir. Nga naman. Kapasik makakita og mile chicks. Nasakpan ba ni mo yung bana? Wala pa man noon. Wala pa. Nay Facebook imong bana? Wala. Wala. So wala pa nimo na balaan, wala sa Facebook. Wala. Ni surrender na ba imong imong bana? Wala. Wala pod. Kasi trabaho ni sa bana. naaabot sa 4 Juan, farmer lang. Farmer. na ilanaan sa Malay mo napoy lain dito sa farmer pod. Manuman man may farmer. Kasi nasa ilaing gina farm. Agoy! Muna kadlok. Usay mata sa asawa, ma'am. Saman, mata sa bagyo, mata sa asawa. Mata sa asawa eh. Nga naman. electrification project. Suko magiging nasa yung babae. Nasakpan naman yung imong bana. Ay, nasakpa na. Kapila. Kalima. Nakadulog ba ang bana pag once ka masakpan? Ha? Nakadulog pa ba? Dili na ay. Kapila kadlaw. Dugay na. Dugay na. Kano sa alam mo nasakpan imong bana? Naglaan si Dugay na pod. Dugay na pod. Karong magawa ni mo nasakpan. Wala na. Bago naman siya. Nagbago na siya. Asa na ba yung tirada niya? Kung halimbawa, manglaki mong bana, okay ba si mo ana? Okay oy. Okay ra, kung malaki. Okay ra. Mababae. Dili po ko. Okay lang kung imong bana, imong bana nga share na lang mo sa lalaki. Ha? Mag-share na lang mo sa lalaki. Di po ko. Di po ka. Di po ko. O sa may mata sa asawa, pakita na nato, ma'am. Saman, matas bagyo, mata sa asawa. Sa mata sa asawa. Nga naman. Kay kung magtaiyak ang tanawon, mura kag malibat tungod sa pagmahal mo sa iya. Mahadlok ba ang bana pag once ipakita ni mo yung mata sa imuhang bana? Mahadlok ba yung bana? Dili man siya ingon mahadlok. Ang kahadlukan lang kanang kung magkita mi nga kanang dili ipakita niya nga siya naa sa maayong kabubuton mauna nga murag kahadlok sa iya. Nasakpan na ba nimo ang imuhang bana? Ay, sobra pa sa nasakpan. Pila nimo nasakpan? Dili lang kay sa kaduha. Ano sa mo last nasakpan? Ni atong kwan pa siya kay nakalibin ako sa tinuod lang kaanom ako may nakalibin. Pwede ba nato ipakita ang mata sa asawa?
sa asawa. Mata sa asawa. Mo na yung mga mata sa asawa mga igala, mo na yung mga mata sa asawa. Ha?